Uliktag bata. Ang nakaparak. How to make for kalapati guys. Mo itong gamit. Ato ra na naon guys oh. Sama niyo. Kanyari na to ipang kuan. Ari na to patuganan ba. Sibayan na. Patuganan sa tong pati. Pharmacy, Royal Just Pharmacy Cebu, and MCMG Store, ECG. Dara ditong damit mga guys. So ato nang sugdan.
Sorry guys, human na ito ang DIY batuganan sa atong mga pati. Nakuha sa book 2, 4, 6, 18. Napo lang atong buhat atong yang sira guys. sira guys. Matik na guys. Sigla kanina guys na rin ipasok diri. Pasok di guys. Dra. Ato pikas. Hari ni siya mag-agi diri guys na. Bang, dili na siya makabuka guys. Nya, may kural ya. Ang ato ang ayo. Trapdoor. Oh, trapdoor. Dor. Matik na na. Matik na siya. Ya. Pas patit. Bang. Sana all. Ya ato ang rilisanan tong rilisanan. Ang rilisanan niya guys. Napo gini, oh. Bang! Buka na siya, matik na siya Matik. lang. Kasi mo na yung kudri di ka may go. Hindi may go mo na si purpose. Mo na purpose. Igwa nila niya, Higot guys. sa Igwa nila iro. pa. Ay, mana guys. DIY love guys. DIY na guys. Manag dito ang love. Ako nagisupaya no. Taas na siya. Nah. Okay ba guys? Na po. Dara lang to kutog guys. Thank you for watching.